Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no. Pizza Trisina sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Magkaroon dahil no, ato na siyang ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa dahil no. Shout out tayo ko no kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo no idol no sa pagpaminaw no. Shout out tayo idol. John Bert no, Bagyo Sumundong. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Shout out tayo idol. Ug sa tanan no nga nagsunod ani trabaho no, salamat kayo sa pagsubaybay ug kang Sir Nagal. Salamat kayo no, Sir Nagal sa pagpaminaw no. Ug karon no dito maglangan niya ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Maid of Fortune. Unsa man, ana nagagamutuo sa tanan akong gisulti kun uwahi ng tanan? Kun usa ka adlaw ana, makahibaw na lang kang kaslo na sislain kay gikapoy na sa gukod nimo? Mao ba na imong gusto? Ha, Angel? Nga igo ka na lang unya mo kanta og nanghihinayang? Ha? Tuyang raman sa Kairin. Uy, kay ngano? Nanguya bago na si Mervin ako nga wa man? Di ba kakatingog? Siradong bukong nimo. Wa siya manguyab nako. So kanang iyang ipakita nga pag-care-care. Unsa pa na diha? Naanda na lang nga niya. Part na si ang trabaho. Part sa trabaho? Oo, uy. Kay sukad-sukad. Iya naman ang gidasin pagkatao nga iya kong atimanon og protektahan. So, naanda na niya. Wa na'y mali siya. Walay kahulugan ana. Kamo rin naghatag og kulor ana. Mao ba? So, nasayo prami? Unsay na sayo? Unsay na andan? Unsay way Malaysia? Ako mismo kahibaw, unsa ka in love si attorney niya. Uy, Ngano, niangkon gid si attorney nimo? Nilitok gid siya nga in love siyang Angel? Nikumpisal ba siya nimo? wa. Mao na diha. So sakto gid tingali si Angel, nag-overthink lang ta. Pero ang mga lihok ni attorneyhan, ang iyang mga sultihan, Pero wag gid siya mulitok nga nahigugma siyang Angel. o wa. Mao lagi na diha. Pero, Okay, ani na lang. Sige. Close naman gid mong attorney. Lalaki sa lalaki. Istoryahis attorney about ani. Nag-away mong Irene? nga attorney, Yang anong nakig-meet man ka na ko nini? Ang siya problema. ikaw, attorney. Ha? Ako? Actually, kamong duha ni Angel, Ha? Taparagod? Tempa ha? Ang siya man pagkahitabuang ha? Nahi mo maminin yung problema? kuan. Ano na lang, attorney. Sige, tubagan na lang ning akong pangutana. Unsa man? Nahigugma ka ang Angel o wa? Temparagod Ryan. Marag gamay pa man untang nainom nimo pero nahubog ka naman. Mapakumabog attorney. Klaro ba kayo niya akong paminsar? O gusto lang akong karuhon karon? Karon yung orasa. Gusto lang akong karuhon kung nahigugma ba ka ni Angel o wa? Pwes, kung nahigugma ka niya, panguyab na. Kay naingon si Angel kang Irene nga, wa ka manguyab niya. Sakto ang gisulti ni Ryan. Kung saan man tuod pagkahibaw ni Angel sa tinuod akong gibati kung dili ko moingon niya. Sigurista ang mga babae, attorney. Di na sila makontento nga lihok lang ang ipakita. Gusto na sila makadungog mismo nga atong ilitok nila unsa nato sila kamahal. Ayaw huwata nga mapulaan siyang paabot, attorney. Og mo give up na lang og mangitag afam. Oh, Willing mo pasaylo nimo si Afam Richard kung makigminyo ka lang kuno niya, Angel. Oh. Maong pahimusli ni Higayuna. Kay way Pinoy nga mga sawa nimo tungod anang batasan nimo. Ay, si Rona, natahinumdum nga. Kasalan niya next week. Ug patungahon jud ko, pakuyugon ko no ka. Dalian na ako na ako magpanglimpyo eh. Lahi yung ingon inira kada ka nga bahay, no? Kaysa mansyon. Laay man. Matunta kong Irene, pero mingaw man. Pasig natuog ang bata. Ang gawas pa. Wasat siya laing topic. Si Mervin Ragil. Oh, speaking of Mervin, malagi siya maparamdam. Ikaduha na rin ka adlaw. May ragyo akong gibadlong akong kaugalingon. Kaya habit na baya sa di ko mutuo nga may feelings jud siya nako. Hala. Wa palitak. Nanawag. Ay, hasula. Ano man yun ni? Nga nung kikulbaan naman sa ko.
Kinuwanggol na magining ako eh. Kuwanggol na gini. Kinuwanggol na gini. Pero, di ko pa klaro. Paas if lagi kung wag yapon siya ipek na ako. Hello? Nanawag lagi ka? Ay, Animal, oy. Nganong tinabong na sa niyang tingog. Nganong nanawag man ka? dako sigaw sa gate, nagpaabot nimo. Uy, nganong nagpaabot man ka na ako? Nagsabot pa ko na ita. Wa, pero huwag kuyog ta. Ha? Asa man ta? Basta, maghuwat ra ko nimo diri, okay? Di na lang kumuso diha. Bye. Hoy, Marvin! Hello? Marvin! Oh, nayabak. Asa Demi? Asa di ko niya dadun? Marag, natuog man si Irene. Maong ako na lang gi-chat nga nilakaw ko. Wa ka mosulti nga kuyog ta? Nisulti oy, imo pa lang kong kidnapon. At least, matrace ko. Si Awa gini mo eh. Ay, paniguro ramang good na good. Sakto sad, ka-smart gini mo eh. Uy, aray! Ako ilong! Ay, sorry. Asa gina ita? Mag-shopping ra gud. Ha? Nga namang shopping man ta? Di ba kasal ni Rona next week? Uy, hala, tuod. Kasal naman dahil ni Rona. Dili na next week, uy. Karoon ang Sabado. O gani, o niya Thursday maron, ha? Pila na lang kadlaw. Wa patay sulubon, mao nga mamalita karon. Kita? Oh, di ba pakuyugon man ko? Mukuyog yun ay ka? Siyempre. Kita pa naman di atong afam nga gitapil ni Rona ni mo, Mora. Okay. Kuyog lang di ay ta. Aron, di sad ko ma-out of place. Sa may akong palito nini eh. Di ko ganahan ini mga sininaawi. Ako rin mo bayad, ha? Ano ikaw man? Doon naman ko'y kwarta. Sige lang, God. O sige, wala ka. Mamili kong mahalon ha. Sure, why problema? Kiniganahan ko ini. Nice. Pila gani niya? No. 7,000? Huh? Grabe. Sinina naman tao ni Uy. Kanya inahani ka mahal? Noon. Ka-afford naman sa unta ko ini. Pero, di ko ganahan mo gasto kino ini kada ko para sa sinina lang. Ay, pero si Marvin ang kuno ang bayad. Okay ra. Pero sayang nga rasad uy, kausa ra sa luubon. Kini ako, kini. Ay, dili lang. Kini lang ako. Ay, dili. Ay. Hoy! Saan kay batasan? Ako ning palito, no? Nya ako may nakauna ana, imo ra man nag-ilog. Miss, ganihan ako nagtanaw ni mo, no? Hapit usa ka oras sa kang sige kupot og tutok, ana. Naida kang affordable dito na pita, oh. Dito ka. So, buti mo ipasabot, di ko ka-afford. Unsa pa man di ay? Ganihan akong sige kupot, ani? Abi na, Bullshit! ay ko bullshit ha? Kani babayhan na ay, mo una. Iyang giilog ang dress na gusto na kong palitoin. Kani gani siya, iyang giilog ang dress na gusto na kong palitoin. O nya, bi, ako may nakaunain eh, pero imo man gilab ni. Ako ra man nagibawi. Please, mga miss. Ayaw pag-away, ha? Kisa man gimapalit-an eh. Ako! Mga miss, kung kinsa lang gyud makauna, ha? Ako lagi nakauna. Pero di ka ka-afford. Kulo, ikapoy ka! Miss, uy, musikalay, uy, please. Nakadungog kasi gisulti ha. Di ko na ko ka-afford. Guard! Ari, amay, uy! Nag-away mo na yung mga duha ka, miss. Klaro ko sa di ka ka-afford, klaro anak. Lasikas na nanda, murang ka-afford Yan din ka anak. Ako may nakauna na. Hey! Unsa na mo? Attorney? Oh, architect? Architect? Yes, Day. Architect ko. Can afford kay ko anang sininaang imong giilog. Kadiot. Unsa na problema? Lamihan ning sininaa. Angel, Wait, attorney. Kailan mo ito babayhana? kaila kayo. Mao to si Angel Miranda, ang tag-iya sa The Mansion nga imo gitrabahoan karon. Onsa? Siya ang nagsweldo na ako? Oh, no. Yung Lazarus ka na? Muna ito yung dagway. Kung dili mag-make up, pwede tapa lang. Angel.
Ginawa sa... Kining, Ay, sagsulti. sorry. Nagsorry maka. Nakasari ka? Gibiyaan mati ka. Kung wala pa natin ka, biya dili unta ka mainsultog ingon na to. Why problema? Ano man, mangita ko laing architect para sa damansyon. Maayo naman ka to siya mo trabaho. Oo, maayo naman, pero... Kung maayo rin siya mo trabaho, why problema? Mao ba? Okay. Pero, time pa, ibo ba siya gisultihan kinsa ko? Oh. Kung mao, ilisi na lang dahil siya, Oh. Tingali unyag iyang isabutahi ang trabaho kay doon na siya kalagot na ko sa hilom. Giputol ang kontrata sa arkitek, oy. Pero, gibayra naman sa noon siya sa tibok amount nga dito sa kontrata. So, wala siya reklamo. Mao ba? Hmm. Nga naman ka nga gi-terminate man ni attorney ang contract. Tungod na po. Ah, Ako gisugo si Mervin, nga ipa-terminate ang contract. mo ba day, Angel? Maldita kay ko sa. Angang, di man kong giunhan. Yun. Giunhan? Ay, unsa ko di ay. Ha, may radi ay. Mayra mo lang, lagot kay ko. Gidahon ko nga ayo. Unsa kayang gibati no pagkaybaw niya kinsa ka? Aw, nauwaw kito. Hilas kay bayhana. Abi mo ra naman kong sagoy. Nagtuo siyang wa ko'y kwarta. Ayaw na sad good pag sinagoy Angel good. Huh? Pag-usap na sad good sa imong style. Pagpaka-lady like na sad good bisag panagsa lang. Lagawas ni mo Irene. Tinuod bitaw. Sige lang, ugma. Makakita niya ka na ako nga babae kay ko. Ha? Mo-attend mig kasal ugma ni Mervin. Kinsa may kaslon? Si Rona. Ha? Wa pa lagi sila manaog. Attorney, relax lang. Gipagupahan na tugmayo ni Irene si Angel. Manaog turong tawad. Layo pa makang oras. Layo pa mi noon. Hindi mo madto. Waman may ginvite. Bisad sa simbahan lang gud. Di na lang, attorney. Nya, unsa may imong gibati karon nga kaslo na si Rona. Honestly, attorney, nalipay gid ko. At least, mahilo na siya. Hinuan. Eng eng eng. Uy. Ikaw na, Angel? Kinsa blessing mo pagtuo? Abi magud ako si Marian Rivera. Mura magug Carla Abellana. Marian Rivera, uy. Carla Abellana lagi. Hoy! Mura mo sad mo akong gisulan, ana. Over sa gay mo makadaig, ha? Ay, sige, si attorney lang atong pahukmon. Kinsa gay parehas og naong ni Angel karon? Si Marian Rivera ba o si Carla Abellana? O sige, ikaw na lang attorney. Attorney? Attorney? Unsa man ka, attorney? Uy hala, mura lagig natulala si attorney. Attorney? Attorney? Uy, Mervin! Okay. Adto na ta. Tara. Ayaw na attorney, uy. Layo pa mga oras. Di man sad mo apel sa Interage. Bitaw, di bitaw. Ano de? Bitaw. Taas mo tulang oras. Bitaw, Ano de? bitaw daw. Naratol mo ka, attorney. Uy! Oy, attorney ha. Gipaningot lagi ka. Attorney, kisa ko no'y kaparehas ni Angel o Beauty. Si Carla Abellana ba o si Marian Rivera? Waman siya kapareha. Di ba? Wala ko'y kapareha lagi. Kayo ni kaning nagwaya. Unique ka, way lain. Way kapareha, way makatupong, way makalabaw. Na-mesmerize ka si attorney sa imong beauty, Angel. Picture silahan. Sige. Ito pa di, Angel, attorney. Sige na. Closer pa, attorney. Atras ibahan. Ani? Closer pa, good, attorney. Ha? Sige na. Ako na lang si Kitoy. Kay madlok siya na ako. Uy. Yan na. Picture na yun. Pila man ka posing inyong gusto. Naraw. Na pa, na pa. Wow! Wow! Kanda, okay kay na. Lain pa yun. Na pa, kini. Kini pa yun, Sige pa. Di ba? Di ba? Bagaan yung kabuang ining Angel, uy. Tanawa na gudhan, oh. Natanawa. Tanawa ning naon ni attorney dire, oh. Oh? Maumitaw sige kong katawan. Makalingaw kayo tanaw sa attorney. Nabalhibuan, oy. Huwag ka upo ni Angel. Pero kini, oh, kini. Oh. Asa? Kini. Yeah, kini pa yun, oh. Awa, kini. Seryoso kay sila dinihan. Pila ko ni ka shots? Time pa, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5 ka shots. Kanindot kay silang tanawnan. Bitaw, nindot ka sila tanaw nung. Bagay ka sila. Ang ngayon, sad kayo sa Angel sa iyang gisulob, uy. Og, nindot sa kayo na kung pagka-makeup o pag-style sa iyang hair, no? Bitaw. Wanahan. Samuta kayo nilab si attorney ni Angel, ni. Isina na akong mga pictures, han. Kaya akong i-forward ni attorney. Naunsa man ko. Mura man kong teenager nga first time nakatupad sa akong crush. Ay, kalit man kong kablangko.
Naglagot ah. Ha? Waman, anong maglagot man ko? Nigara-gara magko ganina. Masig na offend ka. Wa, we. Waman ko ma-offend. Nalipay magkani ko. Ako naman gutong gipasakayan ang duha. Kita ka? Lipay kay silang duha. Lipay gyud asin. Gihimo ta nilang kalingawan nila. Happy magud kay sila kay sigurado naman gud nga wa na iro na nga magsamok-samok pa nila sa umaabot. Mao gyud. Og happy ra pud ko para nila. Doon na dito sa simbahan. Ay, mahilo na gud in taon si Rona. Salamat! Salamat ninyo, tanan! See you sa reception, ha? Take care, everyone. Salamat ninyo! Hi, Angel! Hala, kagwapa ni mo, uy! Ay, aasan pa to si Richard, ha? Nira to din si Richard. Hoy, huyog ako sa Mervin. Rona, congratulations. Uy, hala, attorney! Congrats. Uy, salamat kay gakuyog yun mo. Uy, tayo pa sa. Kamu na? Kami na. Oh, Ha? Kamu na gyud di ay? Ay, hala, ay, hala. Kamu na gyud di ay, no? Ay! Bagay magyud mo sa una pa. Hala, swertihan ni mo, Angel. Oy, naka-jackpot yung kag-attorney da. Hala, di na gyud tuod kinahanglan nga mag-afam ka. hoy, di man good. Congrats again ninyo. Kita na ta sa reception. Okay, sige. Magkita na taon niya sa reception. Okay. Picture una taon. Ay, kupahagi sa kong pinangga eh. Pero, gamugtok lang. Dili gani halos mutanaw na ako. Hey, hilo mo lagi kay ka. Asa na mo gusto? Magkiat ko? Um, Napakaisaan ako, ha? Paandara na yun. mag-istorya sa ta. Oo, da ito, no? Nakasaka na ako. Unsa di kung sa... Anong ingon-ingon magkaroon na nga kita na? Nituuro ba gid siya? ako naman tong gituyo para i-save ka. Di ba naglikay man ka sa iyang gitapil nga afam? Oo, di ay. Nakasagihapon ko. Okay na lang. Di pa saylo na tika. Sige na, doon na ta. Pwede di si tika ihatod pa uli. Asa pa man dito? Manuri una. Magingon ini tagsulog? Mo bitaw. Tagsara kini nga ingon ini nga tong get up. Labi na ka. Ang ngayon gigay ka. Anong kun kayo nga mapauli lang din ka? Ug ipadapli na ng imong sinina. Bitaw, no? Mahal ba kaning sininaa? Mas mahal para ba ni kaysa atong giilugan na mo ni Miss Architect? Lindo ta ginagtan-awon nga mi katawa eh. Makalipay sa duga. So, asa mo ta manuroy? Oh, maode ay ni Tops sa gabi eh. Ninduta, uy. First time pa ni mo dinis ah. Oo, uy. Kay bao, biya ka na ako. Asar ako masuroy. Wow! Kanindot man di ay. Dagkan kay mga ni. Kani, mag-fog pag ini panahon sa November, December, Enero. Oh. Na, nindot ka din. Dali, picturean ta kami. Para doon na kay handumanan. Ha, sige. Picture ko. Wow! Mura man sa kog model ini. Nindot kayo mo mga shots. Thank you. Ikaw na sa akong picturean, be. Ha? Sige na. Ay, di man kayo nindot akong mga shots. Okay naman, good. Ay, kini, ay, gopo ka, ani. Dirisad. Mag-selfie ta, pwede? Okay. Pero, ikaw lang.
Kay di kay kumaayo ng selfie. Sige. Kadit. Okay, ready? 1, 2, 3. Lain pagid. Okay. Sige. 1, 2, Ako 3. picture niya duha, Sir B. Oh, Sige. Picture mi, salamat ha. Okay. Ayun ha. Okay, ready mo ha. 1, 2, 3. One more. Okay. 1, Okay. 2, 3. okay. Thank you. Okay. Nakauyong na ka silang food. Okay naman. Pasado ra. Okay lang ato pagani. Okay naman. Layo lang yun. Mamalik na ta din kanang daytime na sab para lahi na sa ang view. Okay? Kuyugan na to sila si Irene. Pamilya na gid para nimo si Irene, no? Siyempre. Stable na ba sila? Oo. No? Og happy gid kaayo ko para nila. Feeling na ko, nakahuman kog mission. Mission? Si Irene, naapila lang si Ryan. Ako silang mission sa kinabuhi. Pero, nahuman naman ang akong mission nila. Nakaingon ko ba nga, ay, salamat. Nahuman na gid ko sa akong mission ni Irene. Kapoy sad, oy, makaugtas. Mao nga, nakadecide ko, nga mopahuway una ko. Og ako na sang self ang akong atimanon. Ha? Tinood ka, Angel? Ang imo na sang kaugalingon ang imo atimanon? Kay ngano di ay? Praise the Lord. Gidungog na gid nimong ako mga pag-ampo. Unsa day imong giampo? Nga ihatag na niya ang higayon para natong duha. Unsay? Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Hoy! Attorney Marvin? Ako unang self ang akong atimanon. Dili laing tao. Mauli na to, oy. Huwag tangan sa taganan mo. Uy. Naunsa man ko. Wa man ko makakontrol sa kong baba. Focus sa pag-drive, ha? Dulugon na ba kayong karsada? Tingaling madisgrasya ta. Ay kabala ka. Imong safety ang akong priority. Sorry. Focus lagi diya sa pag-drive. Oh, okay. Nag-guilty ang amaw ay. Hala siya. Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Ay. Nganong gikilig man ko eh. Okay ra ka? Angel, dugay na kay kong in love nimo. Will you... Bang. Okay na bitaw ka? Ay, okay na oy. Medyo tugnaw lang. Tugnaw? Sige. Pahinayin ako ang aircon. Okay ra, madara. Ako lang niya'y mupahinay kung dili na mada. Ayaw na lang og soda. Gabiin na kayo. Mupahuway na ko. Okay. O ikaw, pahuway na sa trabaho pagkaugma. Okay, sige. Ay nalag ka na og... Giablihan naman ni Ryan ang gate. Okay. Good night. Night. Sorry again. Di na masunod si attorney? Dili na kay gabi na kaayo. Trabaho pa ugma. Ha? Trabaho? Domingo manugma. Angel, dugay na kay kong in love nimo.
Will you? Hoy, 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 Attorney Mervin. Ako unang self ang akong atimanon. Dili laing tao. Malitagi sa kong pinanggaw eh. Taas pagiging pride. Sige lang. Nagkahuwat ng kukupila ka tuig. Tapos, magkahuwat pagkupila na lang kaadlaw. Na naman ko'y nakita nga paglaom. Ayaw na nigluag-luagi, attorney. Huwag tinagod. Hugtan mo lang. Wala ni atrasay. Kahumot sa akong fried rice. Oh. Uy. Alas 5 medyas buntag pa man. Sayo ako daron. Han! Han, kadungog ko. Akong susiyon, kinsa. Si Angel ka? Nagpa-deliver o pamahaw? Oh, wala. Kadako ini. O, sana, Ryan. Angel, delivery para nimo. Wala ko i-order. Tanawa. Di man unta Valentine's Day, pero sobra pa manis Valentine's mga buwaka. Diba to? A big bouquet of flowers from Attorney Mervin. Diba to na yun, Angel? Wow! Kanindot ko na! Di nagikan! Gika ni Attorney, Han. Oh my God! Kanindot uy! Angel, diba to na yun? Picture rin tayo sa Angel, Han! Sige. Picture ba, uy? Sige lang, good. Okay na. Wow! Kanindot sa imong morning, Angel. Sana all. Mura mo kong nag-inauguration, ini. Uy, Angel, unsa may buti pasabot, ani, ha? Gano'n nagpadaan naman si attorney, ana? Buot magipasabot nga. Kamu na? Dili, uy! Di, lagi. O saray, pasabot na, Han. May patayag na nagis attorney sa iyang gibati. Wow! Sugtagid dayon, Angel, ha? Sugtagid dayon si attorney. Dawata, a big bouquet of flowers from Attorney Mervin. Ngi, kaluod na ako. Anong gikilig man ko? Ngi, Mitchad. Hope you like the flowers. Good morning. Ew! With the heart emoji pa. I love you. Oh. Hala, uy. Pagkaawara man ko sa akong kaugalingon ini, uy. Muna naman nagdili ako, uy. Muna naman ko gisanipan og igat nga bagets ini kalaki, ha? Di ko pa dahin eh. Di lagi ko pa da. Wag ko reply da. Ay, pero okay ra. Naanad ako. Ang importante nga nakapadayag nako. Uy, ang baby. Ang baby. Matutok naman ni, uy. Kailan na ka na ako, baby? Oh, kailan na ka? Ako imong mami nina. Oh. Manimba ni attorney. Kuyog ko. Wa mo ilakaw ni attorney? Wa man. Okay, kuyog taon niya. Pamilya man din ang nakalipot ako. Marag ako rang may solo ining dapita. Ay, sorry, Lord ha. Wa ko na may sa pari. Let us show each other the sign of peace. Peace. Oh, ni Asia. Nganong naman na siya? Inyong gipindutan? Ampot ni Ryan. Han, Angel, snacks o na kunuta. Asa man? Asa kunuta, Attorney? Si Angela atong pabuton. Nganong ako man? Ako ba dahil mo gasto? Ako ra. Ikaw lang pagbuta sa Attorney. Okay, sige. Sa busay lang ta. Wow. Angel, sakay na ka ni Attorney ha, kay wam siya kuyog. Nganong sa busay manggita nga, mang snacks naman kahatang. Aron daw kita maabot, kay taas-taas ang biyahe. Ngano gani?
Ah, kasabot na, day ko. Kasabot na ka, ha? Kasabot na. Pero ay, sayop gyapos attorneyhan. Dapat adto ta sa Danau or sa Liloan. Aron mo agi gyud tag konsolasyon nga traffic kayo. Ah, Okay na ka? Dili. Nasuko ka? Klaro ba? Sorry, pero di na magud kaya. Imagine, pila ka tuig nga ako ra kining gipugngan, gitaguan, gitipigan sud sa kundugan. Naunsa ka diha? Pero this time, pasayloa nga ako na gining ipadayag. Di man gud na mo akong gikasukan. Ha? Unsa di ay? Nasuko ko nganong ato gitas layo mangaon nga doon na may daghang kananan nga duol ra. Ha? Pero kay bawo ko nganong imong gituyo nga ato sa layo aron makadiga ka unsa? Bawuan na imong diskarte oy. So, di nalatang padayon dito? Mangita na ng tag lain nga duol-duol ra? Nya, kay nahinay ka naman ni. Padayon na lang ta. Mula sa lang noon ta sa tops. Puslan man nga naasad sila sa Irene. Oo ba? Hala, uy. Wa man ta magdahom nga maabot na dinhi, uy. Nindot sa? Nindot kaayo. Ikagabi yun. Nakaari na tayo kagabi eh. Oh. Kano sa lang? Mga ano na ta before ta mo suroy sa palibot? may padod. Sige, mga uno na ta. Han, barog na napita kay picturean ta mo ni Angel Marie. Okay, Han. Ako na lang picture Ryan be. Apila lang dito para whole family gid mo. Okay, sige. Dito napit ha, na. Oh, kana. Diha, kana. Kay nindot og background. Kaniyo ta atras ko gamay ha. Ay! Angel! Ay, Ping Angel. Okay na ka? Oh, okay ra. Salamat ha. So, mao ni guys, ang famous nga tops. Kuyog na ko ron ang akong BFF nga si Aileen, ug iyang baby nga si Angel Marie. Yo, Angel. Hi everyone. Vlogger na sa Torme. Hello guys. Nice kayo dito guys. Atarne. Pilagro, pasalamat na ako. Yes! Abtik na. Ha? Kay tingalig. Mapandong na siya na imong bilabod. Oh guys. Oh, Dito lang. on guard bitaw ko. Kana, gid. Lahi sa gid ang view kun adlawan kaysa gabi. Mas fancy ang gabi tungod sa mga suga. Maog yun. Asa na si Irene? Taray, na, nagtuod sa stroller. Abi man akong siyara gihapon nang naa sa akong duol. Medyo init ang diri nga side god. O tingali nga mibalihin sila sa atbang. Bitaw di ay, nibalhin man di ang init ini. Balhin sa ta dito na. Oh. Hinay, amping. Mupasilong sa tahan, ha? Kay medyo init pa diring dapita, good. Oh, dito tahan ay. Sila si Angel o attorney. Asa naman to? Pero, sweet kayo. Asa ba'y sweet, ana, uy nga. Klaro man kayong naning kayo sa attorney. O si Angel sad, playing hard to get kaayo. Lagi, swerte lang yun nga, taas kay pasensya si Adorni. Pero, nakabantay mangkuhan nga. Hinay-hinay nang ni Melo si Angel. Kabantay mo si Kuhan. Taas lang siya garbo. Bisan masabta na nga, nakagusto na sa siyang attorney. Pas if lang yapon nga, wap. Mao lagi. Kay taas lagi garbo. Bilibas na kus pasensya ni attorney, eh. Atong tabangan si attorney, Hana. Oh, ano man, doon na kay nahuna-unaan nga pa. Si Rona? Ano man, darling? They're my friends! So, ano lang hita mo ni Bayhana? Hello. Hi! Hi, Ryan, Irene! Long time no see! Huh? Hello. Darling, this is Ryan and his wife, Irene. And oh, is this your baby? Oh, darling! There is their baby! Someday, we're going to have our baby too, right? Yeah. Oh, the baby is crying! Gusto na siyang mupauli. She wants to go home. Pasensya na ninyo, ha? We have to go ahead. You see, the baby is upset. Excuse us. Okay, bye. Nice meeting you. Okay, amping mo! Nice meeting you too. Ato na tanayan. Ana, ito pa. Biya na to sila sa attorney. Manawag na unya ako para mo explain. Uy, hala. Oh, ano? Ganun ni Siri patulakaw sila si Ryan ug Irene? Uy, hala, wakay problema ang bata. Di ko gusto man to ni Irene o di alsa ni Ryan ang stroller. Dali, atong sundan. Let's go over there, darling! Oh, si Rona? Siya kita hinungdan. Kalma pa kayo ni beso-beso na mundo, ha? Haskang,
magaag ka po ang bayhana. Mura na gyugwa. Na, mura ra gyud siya gwa. Feeling close kayo? Agay. Oo, Marvin? Hello? Ngano, Angel? Irene, oo niya na ta magtiwas og istorya. Nausa man ka. Okay na. O sige, okay ra. Nangluspad ka, oh. Sakit ang akong tiyan. Uy, ala, ipadaplin na yung sakinan. Di mahimong mo padayon kag-drive. Oo. Sakit na kaayo? Okay na. O sige, okay ra. Gipaningot na ka, oh. Ipadaplin na yun yung sakinan. Wa man ko kay tingog-tingog diha. Naguna-una gyapon kang Rona, no? Ni gwapag balik si Rona, no? Ayaw, anahan. Unsay ayaw? Oh, uy, hala. Ngano ni padaplin man na sila sa attorney? Upadaplin na sa da. Ah, nanawag si Angel. Hello? Irene, gisakitan sa tiyan si Marvin. Unsa? Uy, hala nga naman na. Han, unsa day? Ano day? Gisakitan ko maayo sa iyang tiyan si attorney. So, di ni nahitabo niya, uy. Noon samday ni siya. Lord, tabangi siya, be. Sige na, antaw siya kuha, Lord. Magunsa naman ang kukun mawa siya, Lord. Nagsalik na ba yayo ko niya? Ryan! Ryan, nasa na? Kumusta na si Marvin? Operahanan siya. Ruptured appendicitis. Ha? Uy, karasan ba ng operasyon? Asap. Ni Perma naman to sa aton ni. Mao ba? Angel, ikaw lang una din ha. Ako pang ihatod subay si Irene o ang bata. Oo, sige. Ani lang ko. Manuwag pa ko sa ila ni Marvin. Nanawag na siya. Doon na rin muabot niya helper para mubantay niya. Ha? Mabantay niya? Ako di ay. Aha. Ako'y mabantay niya. Akuan, kanang ingon mo to sa aton ni nga. Iyarang helper ang mubantay niya. Di mo siya musugot nga ikaw. Oh, nga naman. Nganong di man siya musugot nga ako'y mabantay niya. Di lang tingali siya gusto nga mahasol ka. Di man ko busy. Naman ko'y time. Nang dili man ko niya pabantayon niya. Nga naman ko no. O wala na sa kumangutan na kay balisod naman ganito siya sulti tungkol sa kasakit. Gi-ready naman sad siya sa doktor para operasyon. Mao ba? Lakaw na ako Angel ha. Balik ko na natin ka. Ihatod doon na ako sila sa bahay. Okay. Sige. Sige. Nganong dili man siya pabantay na ako. Hadlok siya. Nga dili na ko siya tarungon sa pagatiman. Sakitas dugan, uy. Nganong ingani mo ni kasakit ang akong dugan. Di ni mahimo. Ako siya nga tuon. Di ko sugot nga dili ako ang mabantay niya. Dili ni pwede. Oh, nurse? Asa na dadon ang pasyente? Sa OR, ma'am. Oh, Sunod lang dito, ma'am, ha? Ikay mo bantay niya? oh. Ikaw si Ingrid Vertud? Angel Miranda. Oh, kay Ingrid Vertud man iyang gibutang nga mo bantay niya, ma'am. Mo ipabuot sa pasyente. Oh. Nga naman. Nganong dili ba siya pabantay na ako? Willing raman ko nga mo atiman niya. Nganong dili man siya musugot. Angel! Irene, Oh, bigilak lagi ka. di ko pabantayon ni Marvin. Oh. Di siya pabantay na ako. Sakit kayo akong dugan. Dili lang tingali siya gustong mahago ka. Hago ba ang magbantay og pasyente? Unya, dili pa sad tudugay nga na ospital ka. Bawal kang ma-stress. Og nahibaw si attorney Ana. Mao tingali na hinungdan. Mao gani nga gusto ko mabantay niya. Kay gusto ko nga makabaw siya pag atiman ako. Sige lang. Humano niya sa operasyon ni attorney. Istoryahe lang siya, ha? Sige na. Ayaw na pagilak. Mamauli lang una ta na. Di ko, anira ko. Magawa ra ko gawas niya sa operating room. Angel, mga unsa ta na? Wa ko gigutom. Oh, niabli ng operating room. Oh. Marvin? Unconscious pa ang pasyente, ma'am. Ano na siya siyang kwarto? Yes, ma'am. Pero ang authorized ka mo bantay ra ang pwedeng mukuyog sa pasyente. Angel. Ganun di man ko pwede mo bantay niya. Ganun di ay. Angel, ato lang una sa amo katogron, ha? Nag-order naman si Ryan og food para sa itong panihapon. Ato ras bay. Ganun di ay nga dili ko pwede mo bantay niya, Irene. Angel, dili lang tingali gusto si attorney nga mahago ka. Sige lang. Ugma sa'yo. Muduaw ta niya. Pwede naman ka muduaw bisag. Dili gud ikaw ang mubantay kud. Nihilak na sad ka. Mag-ulbi ako magtanaw ni mo maghilak ka. Wa ko maanad. Di man ako kapugngan, be. Makahilak man gid ko. Sa laktod nga pagkasulti. Love gid ni mo sa attorney. Oh, na-shock na sad ka. Di na sad ka mo anggon bisag klaro na kaayo. Oh.
Angel. Uy, Angel, ngano ka, uy? Angel! Uy! Oh, Irene! Mahal kayo na ako si Mervin! Wow kayo! Pero mauna tinuod. Dili na ako pwedeng taguon. Sakit na kayo habang dugan. Kasabot ko. Kasabot ko. Sige, hilak lang. Mas maayos sad na ma-release na nimo. Kasabot ra gyud ko, Angel. Ayaw ikauwo ang imong gibati. Kataunan ka no. Ha? Di mong good. Ni-smile man gani ka. Nalipay man ko para nimo. Lagi. Anas, nalipay gyud ko para nimo. Actually, nalipay ko para ninyo ni attorney. For sure. Huwag gano'n kasudlan sa kalipay ni Kibawad to. Kanina ko matog. Kanina sad ko mukaon. Ha? Ano naman? Mauwa kong Ryan. Naunsa man ni siya, uy. Nanghubag man akong matabi. Okay ramang good na. Kasabot naman sa tusrayan. Di lang sa tamo sa'yo ka sa ospital, ugma. Mahadlo kang makita ni attorney nga nang hubag imong mata. Mauwaw ko. Mas maayo nga iyang magkita. Basta di lang ko masayo. Nangahapon na lang. Sige, sige. Ikay bahala. Nilakaw si Angel? Niyara yung message ay, sa ospital na lang ko na may mag-abot niyang hapon. Unya bang hapon? Sa'yo pa man ron. Hambot niya. Basig may gipalit siya para ni attorney. Okay. So, mutrabaho na ko half day ron, han. Hapon pa makamuha sa ospital. Pabantayan pa man mo si Angel Marie. Okay, Han. Husto si Irene. Dilitod na ako ang nga ikauwaw nga akong gibati. May nangawat ko. May nangilog kong bana kay mauwaw ko. Ug panahon na sad, nga ako na sad ang muhatag og sorpresa kang Mervin. Hi, attorney. Wa pa day si Angel? Uwa pa man. Uwa di mo magkuyog. Ganina pa man to siyang buntag nilakaw. Ni-chat siya nga anihira may mag-abot. Asa di siya? Ayaw lang ka worry, attorney. Ang ako rin nahibawaan nga, doon na siya sorpresa ni mo. Sorpresa? Unsa man ka? Ni-chat na, attorney. On the way na ko na siya. Unsa man kayang sorpresa? Kulbaan masabta? Makailakat sila na ako, inigabot na ako. Hibawaan ni Ron. Wow! Wow! O palagi siya, Irene. Ambot atong babayhan na, uy. Taod-taod naman to iyang on my way. Naana. Kinsa man eh. Daan pa yun ko? Di na mo kailan ako? Angel? Angel? Uy, nisakit mo operasyon. Nihunat magog ka. Ikaw gidi ay. Ako? Kamilagro ba ini, uy? Ni-transform ang ka. Over sa ni-transform, uy. Nagpariban na gani ko. Nya, makeup gamay. Nya nag-dress, nya nag-heels. Asa di ka?
Doon na kay atenan nga event? Grabe sa ninyo eh. Di na pwede magpagwapa lang. Kinahanglan yun ay nga doon ay atinan nga event. Oh, Time pa. Ayaw kong ingna nga. Ayaw kong ingna nga mo ni mo sorpresa kang attorney. oh, Mhm. Wow! Huh? Uy, na-shock si attorney. Uy, tingalig mabugat si attorney ani Angel, ha? Sige lang. Niaro bitaw siya sa ospital. Matabang ra na yun. Uy, ikaw gyud. Napakula ay sorpresa. oh, Unsa man? Eng, eng, eng. OMG! Sing-sing? Oh my God! Kahilakon, makuy! Mervin. Oh. Will you marry me? Angel. Angel, tinuod ni. Tinuod sa doy. Tupag na pa. Effort na ba kaayo ko? Yes. Murag yung kong mabuangan! Hangtod karon gikilig pagyud kaayo ko! Oh my God! Hapit ako muto. Hapit na ka mo tuong gaunsa? Nga hapit na ka mabuang. Ha? Kuwang naman ko ni mutok ko na eh. Sorry, Han. Hindi mo gud ako ma-describe ang akong gibati, good. Ambot ba? Murag yung kong nagtanaog sa lida ay. Huwag yung ko mag-expect na buhaton tong Angel, Han. Nakahilak gud ko, Han, uy. Lipay yung kay ko para nila, Han. Han, paglaro taon diha, uy. Kamay para ba taon ang atong anak? Mag-unsa na lang ming duha kun masuot kas mental. Oo, isa di mo, uy. Ako pa yo eh. Ako pa? May gani, imong giilisan ng pangan sa mubantay ni mo. God, tinuod ba ni? Tinuod ba ni? Dili ka ni ilusyon lang tanan? Mervin, Oh, may gipamatik ka? Tawagan ako ang doktor? pwedeng imo kong sagpaon? Ngano gud? Sagpaa lang ko. Unya mabugat ka? Sige lang, God. Niarabitaw ko sa ospital. Basta ha, Lagi. time pa. Anong magpasagpa man ka? Para masiguro na ako nga nagmata ko. Nga di aranidam ko. Hala, uy. Maura di ay na. Dili lang ti kasagpaon. Ha? Mwah! Ha? Nya sa man. Nagmatara ka. Angel. Sweetheart. Ay, sa kong tawagan na, uy. Ah. Thank you. Thank you. Oh, nihilak lagi ka. Happy lang kay ko. Hindi ma-describe ang akong gipating kalipay. Salamat. Salamat. Ako man gud ang angay nga magpasalamat nimo. Salamat sa pagmahal. Sa pag-antos. Sa pasensya. Sa pag-atiman. Sa tanan-tanan. Ako itong gibuhatan ng tungod sa akong pagmahal nimo. Kay baho ko. Mao nga nagpasalamat kaayo ko nimo. I love you. I love you, Sad. Pwede pahag. Tingaling mapugat ka. Sige lang, God. Hospital bitaw ni. Oh, I love you. So much. Salamat. Angel. Uy. Ay, padasi mong gipati. Mabugat ka. Ikaw na bitaw, naging bitaw nga okay na kay hospital ni.
Dili na tika gustong buhian pa. Uy, ay pag-anak kay maaptan ng doktor. Ganun di ay. Ay, Bahala. anak good. Bahala na. Ayaw pa. Nagoy ni Sun. Sorry, nasayod kong son. Rona? Rona? Ug dili may gala natapos ang atong sugilanong nga naguluhan. Made of Fortune. Writer, Baby Omega Flores. Direktor, Ricky Bangis Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumel Arizo. Spinner, Aminidel Yara Nacorda. Sa dili pa kami manamili kaninyo, ani ang mga artista nga nagatag og kinabuhi ning atong sugilanon, Angel, Ingrid Bertodaso, Irene, Carol Marie Hikain, Rona, Teresa Terod, Mervin, Randy Suson, Ryan, Jeffrey Gabunaga. Sangan sa RMN Production Center, kini si Aldo Nacorda, manamilit og mingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us all. Okay, nahuman na dyan no ang Made of Fortune. Salamat kayo no sa pagsubaybay no mga followers no, mga listeners o katangi din no ang pulian ng trabaho no ako niyang i-upload. O usbon ko no, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.